Meron guys, gawat lang mami sa mag-deliver nga kuan. So naanak ko nung sila nas gawas. Dili kaya na? Di kaya? Aw, gitugaan mo ka lang yung nag kuan. Nagtabi-tabi diha kay disgilid. Hala, nagbasa lagi mo, mabasa. Okay ra na mabasa? Hala. Ayaw, inadanti. Kuwang pa? Kuwang pa? Hala, basa na mo. Mo na siya, oh. Inadanti. Oh, danti. At tanawon pa na? Okay, ha? Tanawon pa? Okay na na. Bago ba yung kuha nga box mo? Nya. Basa na ba mo? Napunta isda. Pritong isda. Unay Chicharon. Hinatag sila. Nara sila mambina. Kay di man na sila ganahan ug dili makakita bago pa na sila nang nihapon. Uy, KitKat, kay pangangita ka ni Mami para ba ma-upload. Uy, KitKat nangihi man. Ay, gaduyan, di man siya pwedeng di makakita og tawo. Nihapon ta. Ano namang dahil. Nihapon ta guys. Kompleto mi. Among sundan kay isda nga pinirito nga Hatag ang pagsilingan nga. no, kanang puwa nga isda ba. Ang tanis ang sabon na kay busy magkano ko sa Pinangay ko ginala. nanami dari sa hang dining. So kanang window ka nang door diha guys, di mo na ibalik kay para medyo na sa kusina. Hindi na lang magbalik butang kay maiba na pud siya color sa color na pud siya nga window. So So basta nagkuit-kuit tag sudan diri nagbudol ron ha. pero nakikita ramon po. Dili na siya guys kay isda mo guys. O brown rice. Yung brown rice ang amuhang kuhan. Salamat din ni Ate Bini. Ang amo guys. Ay, kang Ate Kari din igikan sa Bohol. Si Kari anyas ko. Tagaan niya sa kidaday niya. Tagaan po ko. So, manihapon ta guys. Pud sila pilay ma. Usa ani kog taog sa wall bracket ani. Wala gini siya. Basta dali na siya. Ikato siya mong ang wall bracket. Sa ako nakita dito sa Isano nga lamisa na niya na yung wall bracket sa likod. Muro na siya kaya sa siya na ano. Yung pagpatapot niya diri po. Asa man? Diri mo siya itapot. Di gari oh. Diri kami. Kailangan i-move siya diri gamay kay agsaksakan sa TV. Usa ba? Ang saksakan sa TV, adjust naman sa gamay before kuan. Magbutang lagi na sa tungtunganan di anak. Ay millionaire nga kuan snake plant. Naglanan na siya sa tubangan sa putahan para kuan siya kanang dag sorti. So silong na pud ko kay ing bundak na pud guwan. Ako'y way kahumanan. Dadaghan na kayo kuan. So na ko inahuman dari. Apa sila Nicole ni abot. Kani siya nindot po ni siya nga kuan nang tanom. So na ko inahuman dari. Wala sa pintalan bag mga puti. Padong dito. Ngayon nakita ko pang kahuman. Kay ning bundak na padaguan. So nindot jud kayong balay guys nga daghan tag mga tanom. So ang gidaghan guys is kaning snake plant. Pakita pa niya sa naog dako nga kaang. Ay, ulan. Lay kahumanan tani kay buinit mo uwan man.
Wala para ba sila sa Nicole? Garins ko daris mga tanom ga. Kalit og kusuguan. Grabe yung kusuga. Dagko kay kaligsik. Ayun. Kahuman sa atong gibuhat. Nagugas ko sa mga lingkuranan ug lamisa. Na brass. Gasukod sila itong ihang Dapat magalawang o tay kadyo mambi kay garins ko dari sa mga tanom dyan si Nicole ug si Idi may ningadto sa kuan hardware sila ning palit og PVC panel bataw sa to kanang stilang gipalit kay na nga tumba na mo nihang mga tanom hanggi arin sa kay murag i-deliver man siguro grabe nag kagubot pa man ko dari ang mga tanom ano hang di ko pwedeng mulakaw ba kay hasang gitaring sige man uwan guys manang basa okay ra ba di kung nasa mabasa Okay na lagi yung plastic mo. Okay, plastic man eh. Ato let's check all the damage. Wata ko sa ate, pasmak nito na pit. testingin nyo Ano manggod siya? ay papilit ra dira sa Batulo. maigo ang TV ha Batulo na naggusto lang ako pen. Mabagay ba? ay ko anak bagay man Tulog-tulog mo eh. Hindi mo tabasa na to. na tara day kay mo tumiglungsod kay malit ni kuan basahan sa diri oh Ikuan kol. Agiris na to ihawas kol. unya ray naguli Mula kong sanin. Amo kuyog ka? okay mo nay mo palit mig kuan sapin sa lamisa may patulo na gani ako ng lamisa oh Dami kay bago man nga box. tara day Isip mo ng diri ko. Ano daw gano? Sikul. Pasto mo guys. di siya makalgag kasi call kuasa ng kuan Hindi naman eh. Importante ko sa prihat ay di kuha ng kuan na kay basin ang papilit diha anak na may tangtangon ko diha para ipapilit 15, 16. Tentang ba? na may tangtangon diha good kana nagpapilit ana Kuyog ka dai. 53. tara call Isip mo. Hindi mo sa color. Muna na siya pinaka-dark nga ni color. Siya is dark. Dati siya kung itom ra kaayo. susa mahala ra ba kayo na siya Dili maano. so arang mahala na siya guys kay isa kayo nga na 600 kapin pili palit na 600 kapin ha sakto 600 Sa ano gani sa Robinson ay Sibulan City Hardware kay 655. ay mas barato diha Depende pa jud sa color. aw kani nganing kulura 600 biso tatara day Ate lagi magulat ako. Sige. salamat ka Zumambi kay ang amuhang kuan guys butangan na siya og kanang tawag ka na fluoris isa day fluoride wall panel butangan na siya diha guys kaya temporary na mo kuan diha so makita na ninyo na guys na design diha sa amuhang kuan bang TV sumulak naman diri 50 thank you kay kuan guys kanang ihatag pa pa Wala may bayad na noon to. ang gara na Flash. Orang itu dire. so na hangi pang-arrange guys nga tanong ako hindi temporary sa dari kay kasi kaluwan kadali na day ay day tagay sa ko si wala luya kang tilde dahan kay mga Wala na jud ma mo ganin Pugis-pugis. mga papalit. lotion sa ako sa hindi nga lotion nice ko no ang lotion nga ni Bia kay mo ko na ihon sa iyang mami na ni Bia lotion ba itong blue eh namugis-pugis ang tiin
Tira ba ning laguma ha Hindi, kain? manawag. Dili na. Ang maring ba? Pero parang hindi mo kumakot-kulit. Lang. Hala mag-deliver pa dig marin pa. Atangi kay na magpasound sa dana niya. Kaya na itong snacking. Kaya lang bandil ibra. Ah, manawag na to. Uy, ito na may pa. Pasounds na siya. Pag-check Uy. ka, kay manawag Uy, ko mo. ayun yung papasound ng gusto kayo yung mga tao, mga tao. Sabi guys. Maghang mga nabuhat guys oh. Hindot mo nang balay nga daghang tanom mo, ba? So nakauban na ding tulo kay si Papa Eddie may nabilin. Ika lang kaya Ayaw na. Flat. kani ingani ba? Ingani oh, ingani ang tila. Pila siya? Dagan sa bubaw. Ay kuan diri oh mga ayaw. Kay marag hapon ni puson rin ako man. Kuan na pud nak. Wala na mo kuan. Wala mo ko magdag reading glass ito kita. Na makapalit sa niya inyo. Bawas ko snapshot. Kani balik pagkabata. Basahan ug sapin sa kuan. Sa anak. Ang ka-cute lagi na. Parang ka-cute guys, may butang ang table. Vitamins. Hala, baligya dahil ni pwede rin pamuniton sa baybay. Kasi pag dili, may tanong may bye-bye. Wala ko nakadalag reading glass, di ko kita. Basahan sa kuan. Pultahan. Carpet. Kani nga ni dayo sa ay carpet din. Kuan ba? Walay round. Nabuan ni mga bataan ni nga ng leksyon naman og nga ni wag imuhang ganahan nga ko anak ko. Kiyanan. Ini palit ko sa gihang kutsi. White di ay. Patindot ang white. Or kaniyo kato imong ganahan no. Or karin ako. Dili ko ganan ko. Kari, work army. Balik na sa kulor na. Grocery sila 500 sa pang Pang-note din na kay bandil.
Na para may hapitong dito. Boys ni ko kay palit siya pagkaon sa iring. Kaya? Kapamalit kami siya ko di palit ko siya og kuan para siyang mingming. Manok. Para sa kong ring. Para may importante din na naiiwan. Di palit na magagwis ka daghan kayo. Di, siyempre di mo piring sigin kay makayo di ay di. Nakakaon ko sila karni. Isda ay ba, isda. Amuhang worth of 2,000 guys. Mura ni. Palit mi Christmas light. Christmas decor. Salamat kayo. Itong sapin na rin sa table kay kuan. Wala dito sa DIY Santander itong mapalit. Yun tani mo tong straw? Gamay kayo? Bro, no? Aw na yung mga pakapin. Sakto lagi akong ingon nimo nga screw nga. Na yung mga na yung mga pakapin na screw. Sige, kamera. Ha? Unya pa? Listing galit kuan, mga duha ka kabit na to. Kaso magkat pa ta. Itong kato na ko sa kung kuan. So mag-testing daw siya. Kuan para sa iyang mga palanggang mingming. Wow! Nasi bagong duyan. Bid gada ko. Magdulog mo diha ha. Ibid sa to, ibid sa. Utang sa tubig nila. Dili kanon ha. Basa ra ba? Anong basa man? Nabasag ulan. Ala, luya. Ano mo bid. Ay, sa kay. Ang gipalitan ang duyan og usog kay nangagisi naman gud yan duyan. Sakto. Hoy, kabit ang duyan. Oh, wow, umot. Oh, may duyan. Bagong duyan. Bago sila. Kung tapos ako wala ka Duyan. Duhan na kasi kabuk duyan, nak. Ano may duyan ha? Di na nagisi ha? Hindi bago doon sila, oh. Ay, bago. Wow, nanay bagong duyan. Ang usa ka duyan, nak, diri. Gabi oh. Gisi na. Hindi na makain sila kutkuto na. Saka na dayon. Oh, ga-massage naman dayon siya. Ga-massage naman dayon. Wow. Ga-massage dayon. Mag-uni. Bago. Siyempre, bago ang atong kusina, bago po dilahang bed. Hindi kayo magtawad sa Christmas light, day. ay ko wala isipin. May training upuan. Hindi ko rin lang. Kaniya, ano siya? Palit ko yung katawag ng pistil guys kay nag-silro ko dito. Kuan ba? Laban-ban. Kunis na ka ng sapin sa single bid ba? Ganahan ako nga ni murag tiger ba kaya silky magud siya og pila. Dagat ko skill nga ni. So laban ba siya. So naka kapin dito sa kuan ba? Matani. Dito ni dai. So kapalit ka nga ni guys 100. Oh, 99 ra. 89. Pero naman ni na maong Christmas tree ha. Nagkuhan mo na kay pinansaran namo ng amuhang
kuan kay muhang kaning oh sa pinang sa namo ni. So na di gi-order nga ingani guys sa Shopee. Kapalit sa Crystal og kuan kanang ganaan na siya daring kuan ba chocolate. Kugaran ko na ni bawang. Kupiko nilikulo. Mura niya mo na importante. Suka o tuyo o kuan nga lang bubutan mo na pure food. Nga ipalit po guog kuan guys ya. So dali na laman ta magkuan kay sinikulag. Importante po ni. Kanin sa pinsa. Siya guys sapin. So diri na sa isapin sa si Papa Eddie kay busy po siya kay nag-align po siya sa itong among ibutang sa kuan. So nakakuan po di siya tag 100 ran ni. Siya kay pilit di siya. Lagi siya oh. Kanina sa guys para mo didari sa kuan sa kusina. Ano siya? Rubber pa rin ilaw. Kaya madulas na na pagkuhan. Salat food. Hindi ka may naman gipalit guys para sa CR. Shampoo. O sabon pang laba. Hindi mawala ning panghugas sa plato. Sama na guys kay mag sugod na minari og decorate. So kana labhan pa na siya. Ligod-ligod na maguli na kay Taro nga sa akin, noon sa naman yung Christmas tree nga ni. asa man nagusa ka plastic nga. Sa maniol na mga Wala din ma wala din na kay adapon na ini. di ba mailis? Mag-testing daw sila og usa ka So busy mi guys kay kuwang pa. Facebook pa gamay. Tryan og usami, usang gisukod usa katas kaya katas unon sa ato ang bowl. 8 feet man nya ang per piece ani kay 10 feet man jud. So na may sobra mga ingana. Amo sang gisagad dire testingan. So ang unang buhaton namo ang hanging cabinet. Mo man ang hanging cabinet samtang gahulot ta sa wall bracket sa online. Mo man sa among trabahoon. Kabinet sa Kung mahuman na niya, ikaw nabot ang wall bracket kay attach mo na daan. Dapat naka-attach daan ang mga gipamutang before ta mag ani para mabalance Para na masugdan nato ang mga disot bang gud space unahon nato ni magbana-bana ta dire, wa ta kabalon sa size sa wall bracket, wa ta kabalon sa size sa cabinet, maglisod tag putol-putol. Maglisod pa tag ana. Kung kailangan attach sa tanan para ang PVC panel ay ta mag-adjust. kato na lang. Oh, kato na lang ni. Bali mong baton ani. Duha man na ka klase, pwedeng screw, pwede po bustik. Ang baton na mo, bustik ning likod glue. Tapos no glue, pero ang suportahan ko daw gagmay nga screw, ang babaw o lanom, suporta kay lisod po do puro glue, wata ka ba nga makumog ba ning wall. Mo ini ang kapit. Muwi na yung kapit, ana man siya, matuklap. So para pas sigurado nga dili mag-adjust,
Butangan og screw sa baba, og screw dire. Ug glue ang sa lawas niya dire. Okay. Jackie Nicole, Ang mga Christmas tree. Sige na, sige na. Malimot pa nga kay sayang mo ito. Red. purpit Paul, ang gidak mo sa box ko. Ang gitas on. Merry Christmas, guys! So na kuha na jud aga mohang Christmas light na open na lights na. Tawod na namo mambi ang mga Christmas lights na ngadto mi og kaysa ano among gipun-an og mga buling-buling ani oh. Mga bilog-bilog. Dini palit po ko Christmas light. Salamat kayo mambi ang. So guys, nahuman na jud mi og decorate ni Crystal. Salamat kayo sa Christmas lights na mo guys. Punong-puno sa mga Pagmamahal. mamahal. Salamat kayo yung pala guys. Merry Christmas and advance.